ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan ug ang kalig-on sa pagtuo. Ang atong tang mga leader sa gobyerno ug sa simbahan magpakabana kanunay sa mga kasuguan sa Dios ug magtuma niini. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit ani atong mga slots aron malampuson kining atong mga proyekto. Hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Ug kinisang ni ay nagpadayon nga hulga sa bagyo unta ilikay ta sa mga dagkong mga kadautan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing ug nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Busa giingnan ni David si Huwab ug ang mga komandante sa kasundaluhan nga uban kaniya. Adtuan ninyo ang tanang banay sa Israel gikan sa Dan ngadto sa Beersheba ug ipha ang mga tawo aron masayran ko ang gidaghanon sa mga tao. Unya gisultihan ni Huwab ang hari sa gidaghanon sa mga tao. May 8,000 kahimsog nga lalaki didto sa Israel nga angay mahimong sundalo ug 5,000 didto sa Huda. Apan nagbasol si David, humaniya maihap ang katawhan. O giingnan ni David ang Ginoo, nakasala ako tungod sa akong gibuhat. Apan pasaylua ako, o Ginoo, sa akong sala. Sa pagmata ni David sa pagkabuntag, gisultihan sa Ginoo ang propeta nga si Gad nga mananagna ni David. Ingna si David, kini ang giingon sa Ginoo, tulo ka butang ang gitanyag ko kanimo, pagpilig usa niini, ug buhaton ko ang imong mapili. Busa miadto si Gad kang David, ug giingnan niya si David, padad-an ko bag tulo ka tuig nga gutom, o tulo ka bulan nga magtagu-tagu ka sa imong mga kaaway, samtang magluto sila kanimo,
O buot ka ba nga may kamatay sa tibuok nasud, sulod sa tulo ka adlaw? Huna-unaa kini pag-ayo, ug sultihi ako sa itubag ko sa nagsugo kanako. Mitubag si David kang God, dako ang akong kaguol, maayo pa nga silutan kita sa Ginoo, kay maluluyon man siya kaayo, kaysa silutan kita sa tao. Busa gipadad-an sa Ginoo ug kamatay ang Israel, gikan sa buntag hangtod sa pagkagabii, ug 7,000 ka tawo ang namatay sulod sa tibuok nasud. Ug sa pagtuy-od sa anghel sa iyang kamot ngadto sa Jerusalem, aron paglaglag niini, nagbasol ang Ginoo sa kadaot nga nahimo, ug miingon siya sa anghel nga gitugyanan sa paglaglag sa mga tawo, husto na. Didto ang anghel sa Ginoo sa ginikanan ni Aruna, ang Hibusihanon. Unya miingon si David sa Ginoo sa pagtan-aw niya sa anghel nga mipatay sa mga tao. Nakasala ako, apan walay labot kining ubang Israelita. Naghangyo ako, nga ako ug ang akong banay lamang, maoy siluti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo pasayloa ang sayop nga akong nahimo. Ginoo pasayloa ang sayo Akong nahimo. Ulahan siya kansang kalapasan gikuha, kansang sala kitabunan. Ulahan ng tao nga wala pasanginlig sala sa Ginoo. Diha sa kansang espiritu walay kadautan. Ginoo pasayloa ang sayo Akong nahimo. Niya akong giila ang akong sala, at tubangan kanimo. Ang akong kasaypanan wala na ko tabuni. Miingon ako, ikumpisal ko ang akong mga kalapasan sa Ginoo. Ug imong gikuha ang kasaypanan sa akong sala. Ginoo pasayloa ang sayo nahimo. Tungod niini ang tanang tawo nga nagatuo nagampo kanimo. Sa panahon sa kagul-anan, bisan lawom nga mga tubig mubaha, dili
Ginoo manaa kaninyo. Manausab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mibiya niadtong dapita ug mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlawng igpapahulay miadto siya sa sinagoga ug nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto ug sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Usa nangutana sila, diin man niya hikat-uni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. O giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babay ani aman dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila motuo kaniya. Og miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot niadtong pipila kamasakiton ug naayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila motuo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Hangtod karon kining batasan na mutahod tagtao basta inila o gamhanan, unya mutamay tagtao basta dili kayo inila or dili sa gamhanan. Lingay mong tupad ing daghang nagtahod nimo. Na? Nagtahod. Oh, dali kay tang kuan aton tan-awon. Unsa man na siya? Sikat ba na siya? Bright ba na siya? Taas ba na siya nakabot nga edukasyon? Inig-ingon nga Doctor of mo na ka yay ngilngig din tawhana da. Inig parking Land Cruiser ang gida. Yay. Ikahibaw ni mong naa din ay mansion, porting dako ag yuta. Yan, kinsa man eh. Si Kuan eh. Gobernador. Si Mayor ni. Apta ko din ka. Kinsa man eh. Mao na yung basurero dito sa Kuan. Kana ganing Santiago. Hilas biya di mo na po ang Kuan. Barong. Kani siya. Man ikaw mag-elementary. Gatugam ni siya yaw. Man din siya grado. Kisa may ginikanan anak na atong former president sa Pilipinas. Wala, kangilngi ko din Bisan ganing mo anak na, pero kabit lang tong iyang mama. Presidente sa Pilipinas, tahod yapon tayo. Di ba? Pero muingon kay ka anak ra mga ana diyang panday diyan ang kuan. Kisa pandaya katukusog kay Mang Marta. Kadto ba katong di ka humagbalay. Yan mo na siyang yaw na siya diha. Kinsa mo na siyano na. Sa mo na siya background, anak mo na itong si Biro Bali, mag-uuma dito sa kahugan ba?
Ang balay kalusnoon sa kayo. Hilas biyana niya. Ano? Pero yung kisam na siya. Si ano na. Kato bang sikat ba si YouTube ba? Alam, ngiga ko dayan ito na. Ana dayon. Oy, maonay ni kuan ato, solicit atong katubanggi. Tukod atong kapilinya ba? Ang higa ko dayan. Kato dito sa kuan. Duha rato ka buwan. Kuha dito niya. Alam, ngiga ko dayan ito na. Tahod ta. Ana. Sige, laing lingi sa imong tupad. Hina tahod kag makililimos. Hina mo tahod kag makililimos. Na hilong lagi mo. Og mauna ang nahitabo ni Hesus, gisalikway siya sa mga taong nakaila niya. Sa mga taong nahibaw sa iyang background, kinsay iyang kapamilya, kapuso. Tell me who your friends are, and I will tell you who you are. Kisa may imong friend ron, si Jesus o ang katauhan? Jesus? Katauhan mo imong friend? Si Jesus dili mo friend? Niya bita tay choir din nga gitawag og Friends of Jesus or Friends of Christ ba na? Yeah. Akong tutok-tutokan ilang naong kon friendly bagid sila. Aw hinoon mga smiling man sad mo to ba kana sila mga kontra silang silingan. Ang tinuod nga tao nga atong tahoron di ay kanang tao nga adunay gugma sa Ginoo. Mao ginay una nato. Kanang tao nga adunay gugma og pagsalig sa Ginoo, mo ginay angayng tahoron. Dili ang kalig-on, dili ang gahom niya ng tawhana. Dili ang iyang mga talents, dili ang iyang mga bahandi, dili ang iyang edukasyon, dili ang mga butang nga iyang naangkon, mga sakyanan, balay, armas, ug uban pa, kung dili ang iyang relasyon ngadto sa Ginoo. Mo na atong susihon pag-una. Mo na si David, ang iyan ang gibuhat diri sa unang pagbasa, iyang sinsos, gipaihap niya ang tanan nga mga kasaligan nga mga lalaki nga himuon niyang sundao. Dito na ang iyang pagsalig ba? Haron nga kung daghan kisag sundao nga kasaligan, blig-on kay mi og niabot og pila man to kabuk himuonong sundao. Ang sa dito iyang gipuy-an 800,000 dito sa Huda o Jerusalem o Huda 500,000. Pila tanan? 1.3 million ka mga kasaligang mga sundao. Ug naa kay sundao ana atong panahon nas una kay tinigbasay man tog pinanaay manual man tong ilang away sa una, padaghanay gitos tao. Di man pra karon ang gubat managlingkod naman lang kontra magsigig tulpo kanang computer, hala siging tira dito mga drone, mga eroplanong white na pilot, mga missile gikas Japan mutugpa dito sa India, mutugpa diri sa Pilipinas, gikas China, wala ba tayo ipanagang matam na dayo na gubat. Pero sa unas ila tinigbasay, pero gipahinumduman siya sa Ginoo, hoy David, nganong naa naman ka nisalig sa mga tao, sa gahom sa tao? Wa na di kay pagsalig nako. Sus, nakaamgo si David, hala. Si Gulayat di ay napatay man dito nako, dili pinaagig espada. Ang iyang gahom, ang iyang kabanggiitan nga sundao, napatay man lang nako, nga di pa manggani ko kamaong mogamit og espada ato, tungod kay na ako'y Ginoo. Hala, nakasaha ko. Kana bitaw mga igsoon, musalig na ta sa gahom sa tao, maunay usa sa mga tuburan sa dagko kaing mga sala.
Mabutanang magsigi kag ampo, magsigi tag ampo, Lord, tagaay taong kog mayong panglawas, tagaay kog mayong panglawas. Nga naman, nisalig day kasi imong mayong panglawas o sa Ginoo? Hay man ka nisalig? Sa imong good health o sa Ginoo? Nya ano nagampo pa man kang maayo kas imong sakit? Kaya na jud ka mosalig diha nga kun dili ka ayohon, di ka malangit. Mao na. Ginoo, makakwarta unta ko, Ginoo, ana, makakwarta ko. Ngano man daigwa kay kwarta? Ana na ka mosalig sa imong kwarta para ka maluwas, para ka malipay. Unya wa kay kwarta, wa na di kay kalipay. Mao ni karon hitabo sa tong nasod. Ang atong mga leaders, kadaghanan nila, naa na mosalig sa mga tao nga ilang kapit ba, kinsa may imong suod. O ana, kinsay suod. Nya anha na kadiha maluwas sa imong suod. O karon na pruibahan, ang mga suod kaniadto nag-away na karon. Ang unit team kaniadto kontra na karon. Di na kasaligan ang mga tao di gyud kasaligan. Kanang imong tupad. Na, butlang. Oy siguro karong humas misa libakon pa kana. O magi siguro ako i-appeal pa kog libak. Ay yung salig ana. Ana magpasalig-salig nimo nga bayaran gyud kaniya dayon ig sunod buwan. Wow. Ayaw salig diha kanang iyang gisulti bisag unsa pa na kanindot. Ay jud salig. Labaw na nang tupad nimo higda. Ay, otro na mga hudas kaya nastanan. Sa tinood dili. Di lang. Ayaw yung naitinood na sa dili. Ayaw. Kaya ngayon kang naadi ay, musalig na ka na. O diha nakasa si David. O tanawa, unsay resulta. Bisan nagbasol si David. Bisan pag nakaila siya sa iyang sala. Doon na lang yapoy silot nga nahitabo bunga sa iyang sala. Gipapili siya tulo. Kaya ang Ginoo naluoy man niya, kaya suod man kay sila. Wa mo diretsong Ginoog hatag niya punishment, pero gipapili siya. Niining tulo nga pilianan, mao ni mahitabo nato kada nato kasala. Kaning tulo. Kaya mo may gipapili as Ginoo sa ato pa, mao ni mahitabo nato kung makasaha ta. Kung sa may una, tulo ka tuig nga kagutob. Ana, ikaduha, tulo ka buwan na pangitaon kas imong mga kaaway, magtago-tago ka. Ana, ikatulo, tulo ka adlaw nga kamatay. Kasi lang tulo-tulo, ano? Tulo-tulo, masanin siya. Sa ato pa, kagutom, panag-away, kamatay. Naa ba ni Ros atong nasod? Nanis atong parokya. Bago pa lang kaayot ang nangamatay. Nya, bisan pag magbasol ta, naani sila. Pero, kung ato na ning dawaton, sama ni David, siya pilion lang na akong kamatay. Kay, kung ato ko mo pili nga lutoson ko sa kaaway, paita sa nang sigitag kamatay, kay gilutos tas kaaway. May pagginoo mo'y mo patay na to. Kana lang akong kamatay tulo ka adlaw, kay maluoy ng Ginoo. Sa dihang nitira ng Ginoong patay nila, 70,000 ang namatay sa usa ka adlaw, naluoy ang Ginoo nila. Kaya wa man silang mo reklamo. So ang solusyon di ay, aron nga ang atong sala, ma-reverse, imbis nga silot ang ihatag nato, tagaan tag kanini ang grasya, dawata ang resulta sa imong sala nga way reklamo. Dawata lang. Mananglitan ron, sige kag inom og pills, sige kag kaon ang mga chemicals, nya na cancer na ka. Ayaw pag sige reklamo, magpakimo, ayaw na, dawata.
Nya, awa, di ba, tulog ka adlaw, patay na ka. Pero wala mo sunod, mingon to karimtang anak, ako tari patakda ng anak. Ayaw na lang, kay, ganing kat, igo na to, katong inahan mo mamatay. Total, lektor bitaw to. Apil bitaw to siya sa koan, kupradiya bitaw to, sige lang to grosaryo diya. Pero matinumano lang tos gusto, ingon ayaw kaon ng mga chemical, kaon yun, kay lami lagi. Matay lang to siya. Ay na lang rin sunod, kay nagbasol naman eh. Ang ana ba? Pero naagin ng epekto. Nang litano, sa ikakis-kis imong kilay. Nya nahitabo nga nagdali-dali ka pag mata nimo kay nalit kag mata ni abot ka diri nga mura kag ilagang paot kay wa jud ka kiss-kiss imong kilay. Ayaw nagdagandagan ngadto CR hala rituki. Ayaw na dawata nga mauwawan gyud ka. Mauwawan gyud ka tungod masadas imong kabuang anong imong sa tong kiss-kiss to nga gibutang tatos Ginoo. Natural man tato, inigtog nimo, inigmata nimo, di man tumatangtang, imo man gitangtang karon di mo. Mura nang kagilagang paut noon, kay ilimtan man nimo og badlis. Manginan. Ita kamu ba bugal-bugal na huwag na. Oy, masugamak tas kadaot basta magsupak-supak tas Ginoo unya mosalig na ta sa atong tawhanong gahom. Muna ako wajud ko, musalig sa akong gahom. Nisalig ko sa slat. Nisalig ragyod ko sa slat. Wa ko musalig sa akong gahom. Wa man ko'y kwarta. Kamo, hayman mo salig sa inyong kwarta o sa slat? Sige, tabag ba? Hain mo nisalig sa inyo bang kwarta o sa slat ba? Di sa to, pakanang inyong kwarta, ipalit og slat. Haron maangko nimo ang slat unya ang imong kwarta mahurot. Kaya wa man ka musalig diha. Musalig ka gidaghanon sa slat nga imong napalit. Nga naman, unsa man day meaning sa slat? Unsa tay meaning sa slat? Is sacrifice. Nya pirmi ginang for the Lord, ha? Sacrifice for the Lord. Nya ang L, love for the Lord. Nya ang O, offering to the Lord. Niya, ang T, treasure in heaven. Sunan ka na, naa ka ng upat. Niya, butangan din mo S. Kung sa may katapusang S, kay slots man ang imong gipalit. Okay. Ano saan? Huwag mo na mo kibaw? Huwag sa dito ko kibaw. Sacrifice for the Lord, love for the Lord, offering to the Lord, niya, treasure in heaven. Ang kanisiyang S is service to the Lord. Balik na sa noon ka. Sanctification. Masanto ka. Mao na si Santiago. Na santo. Sainthood. No na ko daghan kag slots. Santos na ka. Di ba? Last na lang lingi sa imong tupad na santosono na ka. Nya mingon na siya, kung saon pagkasantos o maging ko kapalit og slot. O na, ako mong i-update sa tong slot para masantos mo. Muna ni atong slots karon. Ang atong grace, 171,571. Ang atong halin, na 528,429 nga makapasantos ninyo. Tag 100 pesos per slot ra. Nyaron mas slots ni siya na 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. O niya mao na inyong buhaton. Ang atong PPSC 96,306 na ang atong halin na ay kay part 1 pa man ni siya na ay 3,600
694 na lang ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Para ni sa ato din mga projects ha. Nya karon ang ato ng umanhuman naman ta diri sa CR, ang ato na ronggi atong fokusan kaninang atong bell tower, nya ang CR din is Caled og Adoration Chapel. Napaspasan na itong palit ng PPSC. Unya, ang atong DPR, katong pagtukod og balay, tag 100 pesos per slot. Unya, nausab na din atong budget, no? Gi-studihan og may sa atong kontraktor, nya ilang ana jog maayo ang budget, di gyud pwede ang 60,000 per house. Di gyud pwede. Sa quality sa atong gihimo, di na makaya perting mahalas materialis na gid ay. Mao na nga mo nisaka ta ngadto na sa 75,000 per house. So kaning akong giingong 57 houses ato gyapon ni siyang kabuton. Kabuton ta gini. Na-declare naman ni nato. So 57 houses. Nya magsige pa gyud mo palit. Kung mo sponsor mo balay, himuan na lang daan og 75,000 ang kada balay. Ana, sige lang. Mahimo ra gini nato. Grabihan no, sa onas amo 30,000 pa to. Dito, kahimo mig 90 ka balay. To 2024 to 2025. Pag 2025 2023 to 2024 tag 30,000 pa to kahimo mig 90 ka balay. Pag 2024 hangtod sa 2025 61 ka balay among nahimo, tag 40 na ngadto 50,000 ang budget. Karon 2026 75 na. Na lisod. Ay noon, upgraded mo sa gamay ang atong balay nga gihimo na aman sa CR. Na CR. Nindot na sa siya pagkahimo karon. Sa tinud-anay lang may siyang pagkapurma. Upgraded na san. Amo na. Unya mao na ni ang atong final nga kuan kaning report sa katong atong PSSPP katong atong gigamit sa atong kaning festival, mga sinulog festival. Ang atong total nga nadawat ako na lang ning sa kuan sa slot 15,753 ka slots niya. Equivalent ni 1,575,363 and 69 centavos. Nako no? Pila may atong gasto? Tineneng. Atong total expenses niabot sad og 1,563,293 and 50 centavos. Naisobra na lang 12,070 pesos and 19 centavos. So, pakpak. Salamat kayo. Pakpak na ba? O niya, naatay update sad sa atong mga bank accounts. Kung mapalit mo slot, pwede mo direct din sa opisina o diha sa atong mga lamisa. Niya, kung bank accounts, muna ni ang atong updated nga bank accounts niya sa tong screen. Ang tanawa lang niya sa tong screen. Muna ni ang atong bank accounts. Ayaw na mo gamit atong laing mga bank accounts na wa na dinis atong screen. Nya mo ni i-share sa inyong mga kaila nga gusto nga bank to bank ang transaction. Kani siyang land bank, ang atong account name RCAC ASP SAC, Archdiocesan Shrine and Parish of Santiago Apostol de Compostela.
So ang inyo ring ibutan na account name sa land bank na to karon kay RCAC, Roman Catholic Archbishop of Cebu, mo man ang title sa kuan niya. RCAC nya das ASP SAC. Nya nana dihang account number. Mga igsoon, kining atong pagtinabangay dinhi nagpakita ni nga nisalig ta sa atong pagtuo. Nisalig ta sa atong gugmang Diosnon, nisalig ta sa atong pagkamaluluyon, nisalig ta sa atong pagkamainantuson o pagkamaampuon. Mo nang ang kwarta mo gawas. Di ta mo salig sa kwarta kay mahimo man tang dili na maampuon, sige na lang pangwarta, dili na ta mahigugmaon, sige na lang tagpangaway, kay wata bayaris utang, nya dili na sa tamang gihatagon, kay magsige na malantag patubo sa kwarta. Hinaot unta, muliwat kita ni Jesus, muliwat ta ni David, muliwat ta ni Santiago, apostol nga atong patron, diha sa pagka Diyos nun. Manindog na ta mga Diyos nun. Ato karong ipadayag ang atong paghigugma sa Dios, pinaagi sa masaligong pagpangamuyo kaniya ug moingon kita, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan maisugong musangyaw sa pulong sa Dios ug puy-an nila kini sa tumang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga Kristiyanos matinud-anong musangyaw sa pulong sa Dios ngadto kanila nga walay pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga misyonero magmapailubon og dili kawadag paglaom diha sa ilang pagsabod sa mensahe sa Dios ngadto sa mga dili maabi-abihong dapit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nabugatana sa mga palasunon sa kinabuhi, makakita sa talagsaong gugma ug pag-amuma sa Dios, pinaagi sa ilang nagpakabanang pamilya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa kalinawng tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Amahan, ablihi ang among giablihan mo ang among mga kasing-kasing sa pagpaminaw kanimo. Dawata kining among pagampo nga gituboy uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagmaya sa iyang ngalan, alang usab usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyan, santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyon niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik kanhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namong anak sa mga langit, agdahay ko ng imong ngalan, muabot ka namo, ang imong gingharian, matuman ang imong pagpud, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you.
Kordero sa Dios, nga nga nagawagtang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo, pinaagi niining hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung panalipod nga ato lang buhaton, musalig lang kita sa Ginoo, dili ta musalig sa atong kaugalingon. Nya atong saligan ang slot, dili ang kwarta. Ang buhaton ang kwarta ipalit og slot. Nya karon kay na naman tay slots, so nanatay additional meaning. Unsa toy meaning sa katapusang S? Sanctification. Sanctification. Right? Yung mga bata, pwede na mo mga matay. Nga, padayon mo support sa akong YouTube channel, ang Padre Siano Ubod. Dili ni ako, yun, kung dili ato. Nga, mao ni siya ang atong official nga YouTube channel. Mao sa niya ang akong official. Wakoy TikTok, wakoy Reels, wakoy Facebook nga official. Yeah, sige lang view, like, share, ug subscribe. Ang atong official Facebook page mao kining Santiago, ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Atong mass wedding, tinomdomin ninyo, nagkinahanglan ta og nagtarget ta og 163 ka couples karong July 18.
pasabot aning mass wedding, libre ang tanan nga gastuhanan sa pag-process. So pliti na lang gi inyong buhatonon kamong mo apply. Pero ang processing tanan libre. Ana, pero mohatag lang sad mo love offering kon madayon ang inyong kasal. Kana ko nga tong offering basad panahos misa. So inaot unta luwaso nato ang mga nagpuyo-puyo. Kitang ni ang simbahan ato yung pangitaon ang mga nawala. O kinsa may mga nawala kanang gasigig dog naway kasal. Nawala na passing. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kani. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon nahiusa kining lungsod sa paghalad ug pagdawat sa bililhon mo lawas ug dugo. Una kami o Ginoo sa kada itugugma mo ang tanan karon nimo nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe